Hello mga higala ug igsuon. Kumusta kamong tanan ug karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Ug diri nato mabasa ang atong ipaambit karon sa ikaduhang Korinto 5 bersikulo 17. Akong pagbasahon og sunda sa inyong salaputan. Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. O kanang ato karon nga ipaambit mga higala ug igsuon. So kani nga bersikulo higala igsuon is nagpasabot kini nga ang tanan nga nahiusa diha kang Kristo, bag-o na siya nga binuhat, no? Ang tanan nga mga daan niyang mga binuhatan na papas na. So bag-o na kayon siya nga binuhat, no? So kani nga bersikulo nagpasabot kini sa kabag-uhan diya sa Dios, no? So kani siya nga kabag-uhan dili ni ingon nga iya sa tao nga siya ingon nga magbinago na siya, di ba? Mag-inusab na siya. Higala igsoon dili ka usab ang tao. Siguro nakamingon nga karong kay bago naman tuig mag-inusab lagi ko. Dili na gay ko mag-hubog kayo. Dili na kayo ko mo kuan ning sukal gasto kayo, no? O labi na ning ako ang pagpanabako. Di na gid ni nako, no? Mingon ang tao niya na, di ba? Higala igsoon, istorya jud ko ninyo na anak. Dili jud mabagwat ta. Dili. Gawas kun ang Dios na maoy mobag-o sa atong kinabuhi. Nasinati ko na eh. Ako kaniadto mao na akong ipanguna nga hinaot nga mawala na ako ang pagkapalahubog, mawala na ning ako ang kaning pagka-insultador, mawala kining akong pagpanugal, no? Mawala kining akong pagpanigarilyo, pagpanabako. O kana sige na akong pangayo. Sa akong kagalingon lang. Ha? Apan wala na sinati ko na igaligsoon, wala. Nakaunawa ko kanadto ko kaning pagpanigarilyo na ako, balik man kalasang kay sa una napamay tag 5 buok. Mao toy kuan jud nga mala 5 buok o tag 3 adwa 5 nga sigarilyo na kumahalong kani. Sige ko kuan nga mo kaning mo kuan jud ko. Mupawa jud ko anang pagpanabako. Saan man nga makita ako sa akong mga amigo, mga kaila, inggit man po ko, humutan na po ko sa aso. So umutabako na po ko. So wala jud ang tao. Sayang ko kalingon ra jud kay moan, dili jud kay mo. Gawas kun ang Dios na maoy mag-usob sa atong kinabuhi. Kana siya mausob kayo kita, no? So ako basa na ito pambit. Kaya bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. So si bisan kinsa daw nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Pangutana na ako'y pangutana. Makaadto ba ang tao ni Kristo kon dili magpamuhat ang Ginoong Dios? Ang Amahan? Ang tubag dili. Ha? So nagpasabot niya na nga ang Ginoong Dios maoy magapamuhat sa tong kinabuhi, maoy nag-usab sa tong kinabuhi aron kita mabag-o pinaagi sa iyang bugtong na anak nga mao si Ginoong Hesus. Ha? So, kay ang Ginoong Dios mao may nagpamuhat sa tong kinabuhi mo na nga muduol na ta. Diya sa iyang bugtong na anak mo si Ginoong Hesus. Kinsa nagpaduol na to? Ang Ginoong Dios. O na nga mutuo na ta.
Once nga diha ning tuo na ta, malimpyo ta, mabag-o ta, dili atong kahimuan. Na, dili. Once nga mutuo na ta diha, nahimo na tang bag-o na tang binuhat. Nga naman nga na bag-o matag binuhat. Tungod kay ang balaang espiritu mukunsad kanato, maunay musilyo kanato. Munay mutudlo kanato sa mga butang nga sa diin, butang nga gikan sa Dios. Muna nga makahuna na nata nga nanatay pagbati sa uban, maluoy na ta, di ba? Mahinatago na ta, mang-share na ta. Dili na ta muulaw nga isang yaw nato ang pulong ni Kristo. Kay nga naman, ang Dios maoy nagapamuhat sa atong kinabuhi. Ang Dios maoy nang lihok sa atong kinabuhi. Gikaluhian ta sa Dios. So meaning kaning tanan is kaluoy ra sa Dios, dili gini walay makapanginambog. Ano bisan si Pablo? Ha? Wala siya nakapanghinambog sa iyang binuhatan, nga maayo niyang binuhatan, wala. Turki ang Dios sumanggod maoy nagapamuhat sa atong kinabuhi. Ha? So mao na nga mabag-o ta. Apan higalag sa tuwa ra yung kinabuhi, sa tuwa ra yung tawhanon nga mo bag-o ta. Siguro adunay mingon nga bag-o, pero bago-bago na. Bago-bago ra na. Siguro makabago siya nga tuig ba o makapin ba, pero tao ra mo na gingon nga mabalik ra siya. Tungod ang tao na ba matarong? Bisag usa? Walay tao nga matarong bisag usa. Ang tanan nakasalaog, nakabson sa imay sa Dios. So meaning, ang tao nahilayo sa Dios tungod sa sala. So ang espiritu sa Dios na distansya nato. So patay ang tao. Unsaon mo pagduol niya sa ni Kristo, sa anak sa Dios? Na ang espiritu sa Dios na distansya man. Muna nga makaduol kita sa iyang bugtong anak tungod sa Ginoong Dios. Nga siya na yung magapamuhat, siya na ang mo pasikuli ka na to, balik atong balaang espiritu. Ha? So mo nang muduol na ta. Kay giguyod na tana sa atong amahang langiton dito sa iyang anak. Aron mabag-o ta kay si Ginoong Hesus maoy gipiaran sa amahan sa pagluwas o sa pagpangita sa tanang nangawala. Sa paghugas nato sa tanan natong mga sala, mga binuhatang di maayo, siya gipialan sa amahan. Muna nga niingon si Ginoong Hesus nga walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Ha? Ano man nga di man ta makaadto sa amahan rikta tungod kay makasasala ta. Kinahanglan ta limpyuhan ta daan. Kay ang Dios amahan balaan ug kamatuoran. So muduol kay kita. Ang tanan nga ginapili sa Dios, ginatawag sa Dios, muduol kayo na sa iyang bugtong na anak. So diya maabot nga mabag-o na siya. Muna nga ang tao nga tinuod nga mabag-o diya sa Dios, may nadlukon sa Ginoo, sa Dios, may nadlukon na. Aduna nay pang buhat siya daotan, mga unsa diya nga mga buhat nga di mayo, dili siya kabuhat tungod kay ang balaang espiritu mauna may mo magpamuhat. Aduna na imukan nga ayaw ka na buhata anak, ayaw ka na buhata igsuon, ayaw ka na buhata kay dautan kay na igsuon. So ato aba na kay muan nga di enta kabot ang Dios gyapon mao'y nagapamuhat niya na. Muna nga dalaygon kayo ang Ginoong Dios, no? Pasalamatan ta kanunay ang atong amahan nga langitnon. O ang atong Ginoong Hesukristo. Ha? Tungod sa ilahang grasya o kaluoy kanato, muna nga kita nahibalik diya sa puloy-an sa Ginoo. Muna nga kita nagbuhat ta diya sa balay sa Dios tungod kay naluwas na ta. Di wala ta ingon nga nagbuhat ta diya sa balay sa Dios, magbuhat ag minatarong minaayo arta maluwas. Dili. Kung ang Dios na magpamuhat sa atong kinabuhi, mabag-o gayud ang ato nga kinabuhi, atong mga binuhatan, atong kinaiya, magbag-o mausab sama sa cellphone nga sa diin gibayrusan na bayrusan siya, gilimpyuhan siya tanan, gi-restore tanan, wala tanan ang yahang mga apps ug bag-o na mao na siya pud sa kita, wala na virus. So nagpasabot ka na nga nagsubay na ta sa kabubuton sa amahan.
Kaya nga sa tinud mga higaligsoon, ang Dios man unang nahigugma kanato, di man kita. Unsa man nato pagkahigugma nato kung ang Dios dili maglihaw sa tong kinabuhi nga patay man ang tao, di man siya kaduol sa Dios. Kundi ang Dios mao'y nagpabuhat, siya nagpabuhi sa tuang kalag ato espiritu, mo na nga mahinduan nata pinagi siyang bugtungan nat. So nasabtan nato mga higaligsoon mo ni ako magbasa. Usabang ato nga paambit, no? Kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo bago na siyang binuhat, ang daan miagi na og ang bag-o miabot na. So mao nang mabago ang tao tungod kay ang Dios maoy nagbago kanato. Dili gyud ka bago ang tao sa iyang kalingon nga mubag-o siya. Di ba? Daghang mingon nga mubag-o gid ko, bag-o nang tuig ron. Nga magbag-o na ko. Dili ka bago ang tao. Higaligsoon, sampit sa Ginoo. Salig sa Ginoo, no? Pag sampit sa Ginoo, pagkigsulti sa Ginoo pinaagi sa pagampo. No? Ug ang Dios mo magapamuhat, dili kita mo duol sa Dios aron kita mabag dili. Ang Dios mo magapamuhat sa ato nga mabag-o ta. Daghang salamat mga higaligsoon naot nga napumoy gamay nga nasabtan sa atong gipaambit karon. Ang pulong ni Kristo Jesus maguban kanato hangtod sa kangturan. Amen ug amen. Dalaygon ang Dios.